be. Asa man jud tani? Sa may problema nimo? Asa man jud tani mag-inom or manakop tag baka? Bitaw na unsa man imong porma pabsoy. Mauwa man ta kay kuba nimo. Unsa di mong duwa no? Wala man mo kapasyon-pasyon sa inyong kagalingon. Ay tanawa porma na ko. Fashion sa imong mata ka ng porma nimo mura ka Ghost Rider pero ikaw ang ungo. Bitaw. Ano tawag ko? Kasi shades ba murag sus naghana ninyong istorya ay. Asa man gigwapo spot nga imnanan ri sa bowl kay kainom mo na kay kuba. Sus kining porma ba. Murag yung kay sindiro nga way hasinda. Tama kapatid. Dad-o nato ni sa favorite spot kung asa ta naga-shot. Sa payag ba? Matik. Daghan kayong chika. Mao nang ganahan ako. Sure man yung kana? Sure na. Sure kayo. Magamit yung pulong at kinaraan ba? Kanang kalo po do. Tara. Tara, let's go. Dere mo na ni ang payag. Nabot na sa buta ni pa rin siyempre. Di ba? Itsingan sa gamay be. Unsa man ning iriyaha ning asa mang mingawa asa mang ingon nyo na daghang chika diri Ay sus. Relax lang ba kay sayo pagaling mo abot lagi to ron. Grabe excited ra pug kay kasi ato ning tungabon di kiuhaw na kay ba. Ayo kapatid, uy gas gawa nimo tong habon. Ugawan na sa dimo uy. Ikaw ba sirok kay kanay? Shotting glass oh. Sige shot glass ako una bi. Oo, aysa. Una kay gamay ra kayo. Ako yun na, ako na ba nagbitbit ani ha? Oo, ganino, ikaw kay kabiganer. Labis kayo? Ay, dugay na dyan wata nagubag inom pre ba? Pero aysa. Murag tangtanga sa siguro mong shades. Uy, kay mura magagbutaan na. Yate man yung bataan ni gitanggal man. Kabalo kang mao ni nagdalag pugipon sa kuwa, labtanon na uy. Let's go ka pag ka nahubog nalibat na. Pataka ra mga kapatid, di man libat good. Manukon ra man na. Kamu duwa ba mga toksar jud kay mo ba? Sige sa na Sata na. Daggan Ako istorya. Tikiuhaw na kay ba? Sure jud ka manukon na. Ayaw lagi gilabti ba kay mawa akong pugipon sa good shit. Di ba magya ka na lasing? Wala pa lagi mo kay pag inom mahubog Mata na. ha o sige kuha na Mo. Lamig no. Oh my God! Hindi may chika! Ibalik na. Discourage sila. Secret weapon. Ayun o, yung baso kay Sod. Asa may problema? Lamig dyan mo gida nga ilim nun? Na, mao ning pinakalami nga ilim nun sa mua. Unsa man ni Tito ba? Dili oy, mix of rock ni siya. Bantay ka ha, basin wa na ilami. Saligi lang ko. Tara. Sige, bantay ka ha. Ano na mga chika-babes kapatid? Ang laway. Chat. Okay mo sa Di ba naman kayo tudlo nga diskarte pre? Paps, tanaawa niya. Kasi kabanti ka kung saan pagkadagit og sa kabuhulana. Bantay bitaw ha, basig puro ra po ka istorya. Proven and tested na. Mao bitaw ning pundo ko diri ah. Sugod na ta. Sige, Ikaw na. lamig lagi na ho. Lagi tilaw eh. Nag-uhaw na. Kasi maka, kuhanta ni. Lamig bitong. Giingnan bitaw ti ka. Hilawi ragutiw, lamig. Sumayan na to. Dali lagi. Bastang lami abay. Ana bitaw ko sa inyo ha. Dili magud mo to oh. Day. Yung mga gwapo des ubus oh. Ay, date na lang nakulot oh. Sana all. Pero tanawa oh, mas gwapo man gud ang burang ug buhok. Ako gini mas gwapo kapatid oh. Bulaw-bulaw. Relax lang mo. Tanawa ang reaksyon sa kuha ha, paminawa. Joy, murag bagay dyan mo na ng kuan mo nakakaw. Ano ba Okay na ka? Buwang man moy! Isa kapatid, basig na overwhelmed na siya ba? Okay na kapatid. Wala pa kanina nahubog pero okay ka sa kong diskarte. Tama lagi mo. Relax tanawa. Makuha lagi nimo na ron. Ay, sige binuang dala klaiting. Basta nila ng papa ba nagbanding ka sila. Kagaba ra ba yan ang binuangan ni Montiguang? Sige, shot na lang sa shot. Kinsa naman na Ako ako ani. Imuha. Sige na lang imuha. Nahubog naman ko oy. Muna sa kuning jo. Dali ara man ato niya nahubog. Pre, kadungog ka ato. Mukha ito sinyalis, pre. Tanawa ko diskarte ha.
Yati mo na itong sinyalis. Tanawa lang, makatuon lagi ka. Dam, hinay dam, kaya simatado ka dam. Alalayan di ka dam. Hinay dam, hinay. Sige dam. Ang taot sa chinilas dam. Napigas na ako siya dam. Sanay ka. Basta dam, sige na. Ano sa mga pala? Di ako kung si Taolit ganyan, no? Ati murag. Kasakit naman ang tiyan. Uy, basin mo pa sa tingali ko. Madto na ko ha. Kadungog ka, muli ay ng isa. Tanawa ha. Dam! Unsa man ni mga bula na? Wiksit man kaayo? Yati kuya, huwag mong sinyalis diri, uy. Itong, sakit muntiyan. Tara ay kabalakan ako'y CR nga makapawala sa kasakit si muntiyan. Lisbay sa sakuha to. Unsa di ka, kalibang nga kayo, naginom-inom ka. Yati, ayusan na diri sa buhol, uy. Ikaw na bahala ng isa ha. Sige, ang kabala ka. Piti lagi ni sa kuha. Ako na rin mag-inom-inom diri ay. Wiksit mo na ito sila. Matay, lapit na ako mahubog ba? Wag gihapon na sinyas ang isa diya, ah. Gamay naman di kayo na yung ilimnon diya, oh. Uy, basig nanay mga nahubog diya o nalipong. Basig gusto na magpahatod diya, ah. Buang naman siguro ng tigulangan na. Kinag pang tirada. Yung kaluod, mura biyag halo. Matay, marag maugmaan pa man siguro kung paabot diri awa pag sinyas ba, marag duulon na lang siguro na ko ni siya. Dam, tagay dam. Marag gurot naman na imo, ha. Di ko mainuman na oy. Na palang nahihilo. Grabe po kadam, og naa ni hilo. Ganina raon ta ko ni kirig diya, kaya ako ra isa ni inuman ni, oh. Ah, dili lagi ko. Naman ko ako adiri ah. Kanang dam, imong mga amiga ganina ba nagpaatik-atik atong mga hubog aron dagit sa akong mga barkada. Ikaw daghan pa kay kagpaatsok ba? Tara na, yatot di ka. Nabuang ka? Nganong matingala man ka? Kisa may di matingala na. Ako, pormado kayo. Katong mga trupa nako, unsa may muraram gitong tambay sa kanto. May man to sila kay mga gwapo man. Ikaw, bay pag muuli ka kay basin gipangita na kasi mong amo ba? Bantay ito yung baka? Yate man ni sila jay pre. Iska man ito ngayon nila nga mo dagit ang mga bola na dali ra.